No? Kabalo mo mo igsoon nga dako kayong panalangin sa mga tao, sa mga Kristohanon nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Muto mo na igsoon? Amen. Oh, bililhon kayo kay mao man ni ang iya ang atong kalanon, no, sa matag adlaw. So kanang importante kayo munang panalangin, dako kayo. Dako di ay kayong panalangin sa matag usa nga nagapaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. So mo na igsoon nga ina yung tapad nga ayaw kog isturbuha kay maminaw ko sa pulong sa Ginoo. Sige, ina yung tapad. Ayaw kog isturbuha kay maminaw ko sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Pila asa ko taman oras? Pastora. Asa mo ko taman oras? Mistorya. Kay basig manglapas ta ni. Okay. No kay kabalo mo usay rason nga anong mga tumig simbahan nga ubay-ubay may daghan na gyud kuyog. Kabalo mo? Oh, akong istorya, akong isugid sa inyo. Kanang usa na muna tigbantay sa mong oras. Muna tigsinyas nga umanay mong oras. Amen? Hallelujah. So, hallelujah. Before ko mag-adto sa mensahe, no, sa pulong sa Ginoo, mag-praise ako. Tuguti ko, magampo sa tagusan nato. Amen? Hallelujah. Ginoong Hesus, dalaygon ka sa walay katapusan amahan. Salamat Ginoo Lord, ning taknaa sa kabuntagon Lord. Hallelujah. Balang Espiritu amo kang ginabi-abi ning taknaa sa kabuntagon. Hallelujah. Holy Spirit, ikaw magagiya sa matag usa kanamo, ikaw magapanghikap sa matag kasing-kasing Ginoo. Hallelujah. Sa matag tao Ginoo Lord, sa matag kalag Ginoo Lord nga nakaron sa naning panimalay ang puanan amahan. Lord, Holy Spirit, ikaw magahatag sa matag usa kanamo knowledge, understanding sa matag usa namo amahan Lord. And Holy Spirit, hallelujah. Holy Spirit, ikaw maga-convict sa matag usa kanamo nga kining imong pulong nga dili makawang, kining imong pulong dili masayang kun dili matisok kini sa among kasing-kasing ug sa among huna. Lord, giyahi kami, tudloi kami. Bisan pa Ginoo Lord imong mga katawhan na karon diri amahan Lord. Ikaw magatudlo sa matag usa kanamo Ginoo Lord. Ikaw magahatag Ginoo Lord, padayag Ginoo Lord sa matag usa Ginoo Lord kung unsa Ginoo nga mensahe Ginoo Lord nga madungog nga gikan sa imong alagad amahan Lord. Kini nga mensahe amahan Lord dili kini gikan kanako amahan Lord, kung kini nga Lord kini nga mensahe amahan Lord gikan ni kanimo Father God Lord. Kung unsa Lord nga mensahe Ginoo Lord, and Holy Spirit, I pray nga kini nga mensahe nga makahatag Ginoo Lord ug dakong panalangin sa matag usa nga naay pagtubo Ginoo Lord, naay paghingkod amahan Lord sa matag usa kanamo Father God Lord. Lord, dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Amo kang pasalamatan Lord sa imong mga pulong nga among makaon Ginoo Lord. Nga kini nga di masayang amahan Lord sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. So, usa ka rason igsoon nganong nga magabalik-balik yun mi dire, no? Tungod kay walay laing tumong ug walay lain nga agenda nga among nganong naami di kanunay nga magbalik-balik tungod kay aron usab kami makatabang, no? Makatabang sa simbahan sa mga tao sa katawhan sa Dios nga mutubo, nga muhingkod. Amen. Hallelujah, no? Sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o kinsa man nga mga alagad sa Dios nga magpaambit sa pulong sa Ginoo, dako kay panalangin sa matag usa igsoon sa inyo ha. Tungod kay kining mga pulong igsoon kamura pod kita ra pod kung maminaw ta kita ra pod makabenepisyo. Amen. No? Para sa atong pagtubo. Amen. Amen. Para sa paghingkod sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Amen. No, mo na nga importante gyud kayo nga atong paminawon ang pulong sa Ginoo, no? Dili nato sayangan. Kay nganuman, mao kini ang pulong sa Ginoo, mao nagahatag kanato og kinabuhi. Amen. Amen. Mao nagahatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Hallelujah. No? So, muna ako sa karason nga
na aming magbalik-balik kay gusto gyud namo ang among kasing-kasing sama sab sa kasing-kasing sa tuang Ginoo nga mutabang sa mga katawhan. Amen? Magputabang aron mabansay, ma-equip sa pag-alagad diha sa Ginoo. Amen. Muna nga giingon sa Ephesians chapter 4 verse 11. Palihog kog basa. Ephesians 4 verse 11. Katong English. Kato lang English para sa English lang bisin sige. English. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Amen, no? Sige ingon niya, sa dag ingon niya diha. Gihatag sa Dios, no? Sa tupa igsoon, ang tumong di ay nganong na aming gabalik-balik aron sa pagtabang, sa pagbansay ug pagtudlo para sa buluhaton sa ministry. Amen. No, ingon siya diha, ingon diha sa Ephesians, ang Dios naghatag aning mga gasa sa tupa. Naghatag, no? Gihatag niya ning mga gasa. Apostle, prophet, evangelist, magtutudlo og pastor. Amen. Aron sa pagsangkap sa mga gibalaan. Amen. Aron sa pagtudlo sa katawan sa Ginoo. Sa to panaigsoon, ang atong sabton, dili lang day taman ang mga dili day gusto sa Ginoo nga ang mga Kristohanon taman lang nga moadto sa church. Taman lang mo lingkod. Taman lang maminaw. Amen? No? Ang gusto na sa Ginoo, nganong gihatag niya ang mga gasa aron sa pagbansay. Aron sa pag-equip. Aron sa pagtudlo nga mamuhat diya sa buluhaton sa Ginoo. Aron na ay katabang ang simbahan. Amen. Kaya ang tinuod igsoon, dili gyud kaya sa usa ka tawo nga mamuhat sa ministry. Amen. No, muna ang iyong pastora nagkinahanglan ninyo igsoon. Muna ang among kasing-kasing nga nganong magbalik-balik yun mi aron usab makatabang mi sa inyong pastora ri sa pagsangkap sa matag-usa inyo, sa matag-usa ninyo igsoon. Tungod kay kabalo ba mo ang matag-usa ninyo naapoy gasa. Amen. Naay laing-laing mga gasa. Wala man tag gitawag sa gasa sa lima ka pilo sa lima ka opisina sa pilo, 5 ka pilo. Kung dili na sa Apostle Paul nagisgot usab sa espirituhanon nga mga gasa. Munang matag-usan ninyo, matag-usan nato, naagyo tay abilidad, natay ability. Ano man, mutuwa mo igsoon, nganingon ang Ginoo nga naapatas sa tabuangkan sa atuang inahan, iya natang gipili. Amen? Tuon man sa pagpanganak nato, sa paghimugso nato, nakabalo na balita dahil nakabalo na ta sa itong mga tanan, no? Siguro, no, sama sa bata ba nga wa pa yun mga bata, wala pa yun kabalo usay na ako ninasturya, usay gisgutan, no? Muna nga aron makabalo ang bata, unsaon man? Tudluan. Amen? Unsay una mga ginikanan? Mungutahan ako. Unsay una itudlo sa mga sa mga bata? Aron mahingkod? Tunag kaon? Na kang bata basig gutomon, di basig tudloan, kaon man gyud na. No? Unsay yung tudlo nato ginikanan? Aron mahingkod. Ha? Unsay tudlo nato? Naay maayong pamatasan, batas. Ang pamatasan daya atong unang itudlo. Amen? Sama ra sa na igsoon. Nganong gihatag sa Dios sa church, sa simbahan, kanang giingon sa Ephesians 4 verse 11, ngano man gihatag sa Dios kanang 5.
aron sa pagtudlo, aron sa pagbansay. Amen. Amen. Aron sa paghingkod, nga mahimo tang hingkod, aron mutubo ang atong pagpangalagad sa Ginoo, hantud mahimo tang makatabang sa buluhaton sa ministry. Amen? So, klaro kay igsoon nga dili di ay ang sumbanan sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili di ay igo lang musulod sa simbahan. Dili lang taman nga maminaw, dayon mo uli, then wala na. Dili na mao igsoon ang sumbanan. Amen? Nakabalo pa ba igsoon nga no, ang tanan man gyud nakabalo. Siguro ang tanan gyud bisan pang mga bata nakabalo nga si Jesus mubalik. Amen? Oh. Mubalik yung sa Jesus igsoon. Sa unsa mang purpose, unsay tumong ni Jesus nga mubalik siya sa kalibutan. Aron sa pag buhat siyang bulaton sa una? Dili na. No? Dili na. No? Usa man unsay purpose? Sa may purpose niya si Jesus mubalik. Aron pagkuha sa iyang mga anak or pangasaunon. Pangasaunon. Amen. Kanang mato nang mabasa sa Revelation. No? So ang gibalikan dai sa Dios katong mga kasing-kasing nga walay kunot og mansya. Asa ka na makita? Revelation? No? Mao yang pangitaw yang balikan ng Ginoon. Unsa daw balikan sa Ginoo ni Jesus? Ang pangasaunon. Katong limpyo ba? No? Kanang walay kunot ug mansya. Oh. Karon kay daghan kay nagatuo igsoon sa lawas ni Kristo. Daghan kay nagatuo sa nga simbahan, nga mga Kristohanon, nga ang balikan daw sa Ginoo ang naa sa simbahan. Nga nagsimba. Wala man sa igsoon nag-ingon ana igsoon, no? Ang balikan sa Ginoo igsoon kanang limpyo. Amen. No? Balaan. Munang dili kumutuo para sa kuwa igsoon, dili kumutuo nga ang balikan sa Ginoo ang mga tao na simbahan. Ngano man? Oh, atong basahon sa kuan sa 1 John chapter 3 verse 10. Unsay giingon niya diha? Kung ang tanan ba na simbahan pagbalik sa Ginoo, muadto ba sa Ginoo? 1 John chapter 3 verse 10. Sa giingon? Ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mga kini. Ang wala magbuhat sa matarong o wala maigugma sa iyang sikataw di anak sa Dios. Oh. Kana igsoon giwari na ni John sa sulod sa simbahan. Ingon sa diyan ang kalainan sa anak sa tao, anak sa Dios og anak sa yawa. Sa to pa di ay sa simbahan klaro kay pulong igsoon no na dili tanan anak sa Dios na sulod simbahan. Muna igsoon nga dili gyud madala ang tanan. Umubalik si Jesus, dili gyud madala ang tanan. Muna iyang gipili ra gyud ang iyang dalon, ang iyang balikan. Katong giingon sa Revelation nga walay kunot ug mansya. Amen. Oh, muna karon igsoon atong sigurohon ang ato ang kaluwasan. Amen. Amen? Amen. Kung tinuod ba gyud ta naluwas. Kay daghan kayo na atong church nga wala nakasiguro siyang kaluwasan. Kay nga naman, tama naman sa papaminaw. Amen? Tama na sa papaminaw igsoon. Muna karon nga atong siguroon. Oh, napa igsoon unsay way nga makasulod ta sa gingaran sa Ginoo? Unsa nga makasulod ta nga sure gyud ta ba nga nagyud tay kanang assurance nga maadto gyud ko sa akong amahan dito sa langit.
Unsa man? Kung matahaw ka pag-usab o kung masulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Amen. Amen. Ang pangutana karon igsoon sa matag usa nato, no? Kamuragi makatubag aning pangutana ha. Nasulat ba ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi karong gibantog igsoon? Nakasiguro ba ka? Nakasiguro ba ta nga atong ngalan nasulat sa libro sa kinabuhi? Kung nakasiguro ka, unsa man nga pamaagi nga makasiguro ka nga imong ngalan nasulat sa libro sa kinabuhi. Kay klaro kay igsoon ang pulong sa Ginoo niya, kung wala ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi, dili ug dili gyud ta makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Mao na karon igsoon nga mao nang naaam kang hangawa. Ngano nga gabalik-balik mi igsoon aron sa pagtudlo, pagbansay, pag-equip aron makasiguro nga atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Amen. Amen. Muna karon igsoon ang pangutana. Ug kamura sab nay makatubag sing pangutana sa pangutana sa iyong kaugalingon. Sa matag atong kaugalingon igsoon kung siguro ba gyud kung nasulat ba gyud atong ngalan sa libro sa kinabuhi. Honest lang igsoon. No? Kinsa may nagduduha pa nga luwas ka or kinsa man nagduduha nga imong ngalan wala sulat sa libro sa kinabuhi. Amen? Amen. Oo, na si ate, no? Salamat, sister, sa imo ang mantinudanon kasi. Diha ta karon paingon. No? Nakabalo ba ta? Unsay pamaagi nga atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Igsoon, dili lang sa panahon nga imong gidawat si Kristo. Kay maskin gani si Apostle Paul niingon sa Ephesians nga work out your salvation with fear and trembling. Ang pangutana, ato pang gi-work out ang ato ang kaluwasan sa diyang gidawat nato si Kristo. Or taman lang diha. Nganuman gisod ang kaluwasan kay ang kaluwasan unang ang rana sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Wa unda ra nang step igsoon. Dili pasabot nga atong giluwas, ato nang gidawat si Kristo, maluwas na ta. Ay amen. Dili ba kanang nga moadto na ta sa langit ba? Moadto kanang sure na gyud tang moadto sa atong amahan. No. Tingan lang pa na igsoon, i-work out nato. Amen. Muna karon igsoon, no? Drita. Atong isiguro, atong isecure. Amen. Atong siguroon nga atong ngalan maluwas sa libro sa kinabuhi. Masulat sa libro sa kinabuhi. Libro sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amen? Hallelujah. No? Sa unsa di ay nga pamaagi? Sa unsa nga pamaagi nga atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi nga kanabatang kaingon ba nga Lord, assure na gyud ko nga maabot ang panahon or mubalik man ang Ginoo, mubalik man si Jesus, mauban gyud ko niya. Or kanang or di masambalik or mamatay man ko. No? Kaya nga itong kamatayon, igsoon kalbutana, wala gyud kagarantiya igsoon. Anytime yun na, may tabo sa tuwang kinabuhi sa tao. Amen? Amen. No? Dili ni pangtunglo, but maog yun ay realidad igsoon. Maog yun ay disenyo sa Dios. Kay kinatong kinabuhi diri, kay tungod kay dili ni mao nga tuwang tinuod nga destinasyon igsoon. No? Piniyalan lang atong kinabuhi sa Dios. Amen? Muna nga, siguroon nato igsoon kung unsa gyud, kung nasulat ba gyud tong ngalan sa libro sa kinabuhi. Amen? So, sa unsa day nga pamaagi igsoon nga masulat ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi. Amen. So direta mo dalon, no? Sa intimacy. Unsa day ni intimacy, direta mo dalon sa intimacy. Unsa day ni intimacy? Sa Bisaya sa intimacy, pakig sandurot, no? Sa pa? Pakighigala? Suod nga pakighigala. Amen? Hallelujah. Mao ni usa ka way igsoon, mao ni usa ka pamaagi nga kung gusto ta, kung makasure ta or ma-sure gyud nato masulat ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi igsoon. Og siguro gyud ta nga walay duha ba nga
maluwas ta, no? Pinaagi ra gyud igsoon sa atong intimacy sa Ginoo. Amen? Kaya nga naman, ang Kristohanon, walay intimacy, walay pagkig sandurot sa Dios, walay relasyon sa Dios, delikado ang kinabuhi ng igsoon. May miligro ang imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. So, intimacy. Unsa may naa sa intimacy? Oh, kisa makatag example. Reading the Bible. Prayer. Unsa pa? Unsa na sa intimacy? Obedience. No? Kanang matinumano ay usay matinumanon ba? Obedience? Matinumanon. Unsa pa? Unsay nasa intimacy? Relasyon. No? Importante gyud na, no? And relasyon, tinuod nga relasyon. Unsa pa? Labos na unsa? Naay gugma. Oh. Kaya ang relasyon walay gugma, lisod po no. Napay relasyon nay gugma, walay gugma? Naa. Dire sa kalibutan. Oh. Dito sa langit nun nga bahin, dili gyud ka pwede ang relasyon nimo sa Ginoo nga walay gugma. Amen. Amen. No? So muna igsoon nga intimacy, no? Pakigsandorot. No, dili dayta pwede, no? Mao nay usa ka pamaagi nga nga ang Kristohanon nga masulat imong libros, imong ngalan sa libros kinabuhi kinganlan na kay intimacy. Amen. Na kay pakigsandorot sa Ginoo. Oh, no, intimacy sama ni kini intimacy igsoon pakigsandorot sa Ginoo, sama ni connection ba kanang connection. Na kay connection sa Ginoo. No? Nang tawag igsoon. Natay cellphone. Kung walay connection, games na, dula. Inguna na ang kinabuhi sa tao igsoon. Pag ang tao o ang Kristohanon, walay intimacy, walay connection sa Ginoo, magsigira nagdula-dula ay ang kinabuhi ang kalibutana. Bisan pa nasa simbahan, magadula-dula ra na siya sa simbahan. Magadula-dula sa sala. Tinuod? Ngano man, kung wala kay connection sa Ginoo. Kung wala kay relasyon, kung wala tay relasyon sa Ginoo. Ug diha igsoon, mamiligro ang imong kinabuhi kung wala kay intimacy sa Ginoo. Amen? Oh, unsa man ang imong buhaton? Unsa itong buhaton? Aron na tay connection sa Ginoo. Una, kaya itong basahon, muna connection na to ha. Sama sa cellphone ba? Kung gusto kang na-connection, di ba? Kung si buhaton mo, magpa-connect, magpa-load, no? Mupalitag load, madutas tindahan, mupalitog load, ay magpa-connect. Dayon, nanay connection, no? Inguna ni sab igsoon. Kung ikaw Kristohanon, kung gusto ka nga na-intimasy sa Ginoo, kung gusto ta nga naay relasyon sa Ginoo, kinganlan mo connect yung taon na ni Jesus. Amen. Sa unsa nga pamagi? Read your Bible. Amen? Usa na ka connection nimo igsoon nga makakunik ka. Aron makakunik ka sa Ginoo. Ang pagbasa sa imuhang Biblia. Kung ikaw Kristohanon walay Biblia, dahil mo sulod kag simbahan, then mayon ka nga nakasulod suod na ko sa Ginoo kani sulod na ko simbahan, nakakanta na ko. Nga wala kay basa, wala kay pagtuon sa pulong sa Ginoo. Igsoon, dili ka tinuod nga nakakunik sa Ginoo. Amen? Ang tinuod nga makakunik sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong, pinaagi sa Biblia. Amen. Oh, atong basahon siguro sige na mo kadungogan ni. Atong basahon sa Joshua 1:8. So, no, kaya masabtan ninyo ang amuang kasing-kasing, no? Nganong gusto namo kamo makabasa? No? Aron sa pagbansay sa inyo, so aron ma-work out ba ninyo ang inyong kaluwasan? Usan ni sa pag-work out sa tuang
kaluwasan kining pagbasa sa pulong sa Ginoo, no? Amen. Muna importante kay igsoon sa Kristohanon nga naagi Bible kaugalingon. No? Kay nga naman mauna ang imong koneksyon nga naatay relasyon sa Ginoo. Amen? Kaya ang isa ka Kristohanon, walay Bible, wala ka basag Bible, maturag simbahan maminaw, walay kanang para sa kuha dili klaro nga natay kanang connection sa Ginoo. Amen? So usahay mo sa Joshua 9 ba to? 8 9. 8 no. Usahay mo niya tun-e adlaw gabi ang balaang kasulatan so to hindi mo na da. No? Nagisguto sa pulong sa Ginoo. Adlaw o gabi. Kinsa may makabenepisyo na igsoon? Ang Ginoo? Dili kita. No? Sugo na sa Ginoo sa usa ka Kristohanon. Amen? Kung mana sa Ginoo igsoon para nato nga ato dayong tun-an adlaw o gabi ang pulong sa Ginoo. Amen. Sa diha igsoon nga ato nang buhaton isip usa ka mga Kristohanon kung ato nang gibuhat sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nagpasabot nga naatay connection sa Ginoo. Amen? Naatay relasyon sa Ginoo. Nga anak ka pa mamagi, makasiguro ta nga tungalan masulat sa libro sa kinabuhi. Amen. Pero kung wala ta nagtuon, muna ingon nga mamiligro ang atong kinabuhi igsoon. No? Hallelujah. No? Muna akong encourage sa matag usa nato niyo direksyon. Labi na ka muna adri, no? Kay nganlan gyud nga magbaton gyud mo Biblia. Amen. Aron nga naamoy connection sa Ginoo. Amen. Oh. I believe nga si inyong pastora nagahatag og Bible, no? Oh, samuha na gyud sa kanigsoon sa dipulog. Itudloan gyud mi kay mao man gyud ni ang pulong sa Ginoo. No? Ang among mga atong makigsuonan dito, no among makigsuonan, wala gitudloan gyud mi nga makabaton o kaugalingon nga Bible. Ang matag usa bisan pa sa mga bata. No? Oh, wala naghatag sa mga Bible. Kundi ang gitudlo gyud sa mga kanang mupalit or maninguha gyud ba? Kung tinuod ta nga naluwas. Amen? Kung tinuod ta nahigugma sa Ginoo, no? Kaya ang relasyon, ang intimacy relasyon na agyoy gugma. Amen? Usag yun na, di yun na mawala ang gugma. Mauna nga kung nahigugma ta tinura sa Ginoo, mupalit gyud ta. Makabaton gyud ta sa tuang kaugalingon nga Biblia aron nga naatay connection niya. Kung tinuod ta nahigugma. Kung tinuod ta nga nangalagad sa Ginoo, kung gusto ta nga mutubo. Amen? Amen. No? Muna sa mga dito, no? Gitudlog din sa mga. Kaya naman, importante kay iso, no? Tagpilang kuan, tagpilang cellphone. 5,000 pataas. Ang Bible pila? 235. Ngano makapalit mo kitag cellphone? At tungod kay na apps, na ikuan, no? Unya karon kung maglubat. Unya ang cellphone kanang distracted pod. Labi na ning panimba. No? Mas okay lang sa inyo dire kung namoy cellphone ka may signal. Dili na kay distracted. Pero sa mga syudad, distracted, no? Disturbo. Mo nang gitudloan gyud mi nga panahon sa panimbahon, wa gyud cellphone nga manggawas. Oo. Naka-off gyud ang cellphone. Kay usa na wala gyud na mo na ginatugutan dito sa mga simbahan nga imo Bible. Kay nga naman ang cellphone dili gyud na Bible. Oh, pwede lang mo na magamit kung sa imo ang own nimo nga magtuon ka, mag-study ka sama sa ingon ni sa Joshua nga tun-e, buntag o gabi. Pwede na to na magamit, mag-search ana. Oh, no? Pero sa church, di gyud, no? Ang pulong gyud sa Ginoo igsoon, ang Biblia gyud. Kay nganuman maunay mao gyud na sakto. Amen? Amen.
Hallelujah, no? So, intimacy igsoon, nagkinahanglan og connection sa Ginoo, no? Munang importante kayo ang pulong sa Ginoo. Kung gusto ka igsoon, no? Kung gusto ka nga mga lagad sa Ginoo, kung gusto ta nga matubang sa Ginoo, kung adto ta sa amahan, kinahanglan natay connection igsoon. Amen? Muna'y una igsoon, connection nimo. Ang atong unang connection, kinahanglan makakatunta nga mupakli, mubasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Ikadua, unsay kadua igsoon nga natay connection sa Ginoo? Prayer. Amen. Kumusta man igsoon ang ato ang prayer life? No? So muna importante igsoon nga makakonekta sa Ginoo. Pinaagi sa mga pag-ampo. No? Muna'y ikaduha nato nga makakonekta sa Ginoo nga natay intimacy sa Ginoo ang atong mga pag-ampo igsoon. Amen. Amen. Ano man? Dili gyud katuhuan kung ang sa kakastuhanon nga walay pribadong pag-ampo. Amen. Muna makakaton yun tayo igsoon nga muampo. Muna nga naay mo tudlo, naay mo equip, naay mo train, no? Naay mo pursige sa inyo nga kinganlan makakaton mo sa inyong panimalay nga magampo. Amen? Amen. No? Kay kung dili ka hingampoon sa inyo so kaabot sa simbahan, maulaw yung ka maampo. Ayun na-relate niyo na igsoon? No? Muna importante gyud na ay prayer, na ay pagampo kay usa na igsoon nga makakonekta diha kang Ginoo Hesus. Amen? Muna importante ang mga pagampo. No, ato nang buhaton nga ato nang himuon nga lifestyle ba sa tong kinabuhi nga natay nga pagampo. Amen? Kaya makakatun gyud sa matag usa igsoon. Kaya nga naman dili sa tanang panahon nga naa yung pastora. No? Kung for example igsoon nagbalatian. Kunya layo yung pastora. Nya dili mo kabalo mo rebuke sa demonyo sa balatian. Nya inyo kaysa taga tabok suba. Wala taga tabok suba dire. Wala, no? Kung inyo tabok suba, nya naay nagbalatian, nga grabing balatian. Kung di ta kabalo mo pray, di ta kabalo mo rebuke, mangita pa sa itong pastora. Nya pag yung signal dire, di ito makontak atong pastora, no? Muna importante kay igsoon nga makamauta o pray. Amen? No? Ibansay gyud na igsoon, no? Ato gyud na ibansay sa tuang kinabuhi, no? Usa na nga naatay relasyon sa Ginoo kung naatay pagampo. Amen. No? So hallelujah. Unsa pa igsoon, no? Intimacy unsa dito sa kwan sa 1 Corinthians 13 chapter 13 verse 4 sa 7. Akong basahon igsoon. Ako lay basa. Ingon siya dire, ang gugma mapailubon og maluluyon. Dili kini masinahon, utig, panghambog. Ang gugma dili mapahitason, bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Verse 6, ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Amen. Hallelujah. Muna usa ka pamaagi igsoon, no? Sa usa ka relasyon, hallelujah. Sa usa ka relasyon naagyoy gugma. Amen. Naagyoy gugma igsoon sa usa ka relasyon. No, moingon ani igsoon ang gugma, no? Akong ipasabot sa inyo unsay kalainan sa gugma sa kalibutan
og gugma sa tuwang Ginoo. Amen? So, ang gugma sa kalibutan, ang relasyon, usa ka relasyon diri sa kalibutan, no? Kinsa may kuan, no? Magtiayon kanay nanay asawa or nanay bana. Wala puro dalaga uli tao. No? So nanay pipila nato, no? Para sa inyo unsa may relasyon? Unsay kanang nabay hugot nga relasyon sa inyong mag-asawa. So wala gyud, no? Usay mabati nato ba nga wala gyud kanang sakto nga relasyon nga kanang gisgutan bitaw sa pulong atong ibasa karon? No, wala gyud. Kaya ngano man igsoon, kung natay tinuod nga relasyon, kung tinuod nga relasyon, ingon ani nga gugma sa atong relasyon, ingon ani mo gugma, naatay inani nga gugma igsoon, nga gugma sa Ginoo, mo reflect gyud na igsoon, mo reflect na sa tuang tawhanon nga kinabuhi. Amen? Amen. Oh, mo na usay, no, bisan pa mag-usanon, daghan kayong mga magtiayon nga walay dili hugot ang ilang relasyon. Sa usa nga pamagi. Sa usa nga pamagi nga relasyon nga dili hugot. Gubot? No? Oh, murag dili wala ka ila ba? May respermiro. Kay murag yun nakailag yung tinura. No? Pag tinuulan ay igsoon, wala gyud nakaila. O, muna yung resulta. Muna yung resulta sa relasyon kung dili hugot igsoon. Kanang dili mo bitaw kanang kuan gyud close. Ug wala gyud yun nasabtan. Unsay tinuod nga gugma. Amen? Muna nga dili na katingalahan or dili ta makabalo nga atong gugma di ay dili kung ang gugma nato dili gikan sa Ginoo. Kining mga pagsulay nga i-allow sa Ginoo sa tuwa. Labi na sa mga magtiayon. Amen. Kasi mga magtiayon, no? Diha nimo maila kung usa nga klase nga gugma nga naa ni reflekta sa inyong pagkahiusa. Kung naggugma ba sa Ginoo or gugma sa kalibutan lang nga gugma, tawhanon nga gugma. No? O diya makita igsoon, no? Na ipakigbangi, pakig-away, kanang samok ang pamuyo, lalis, labi ng gulay bugas, gulay makaon, no? Dahil maabot na dayon nga manggimaw ng kuan ba kanang nindot kayo mga batasan. No? Dito na igsoon? Oo. Labi na ka nangalagad sa Ginoo. No, kita gyud sulayan sa Ginoo. Kanang wala nangalagad sa Ginoo, wala na nay mapagsulay. Kay kabalo naman nga ang Ginoo nga dili di sulayan sa Ginoo. Oh. Unless nga mga lagad ang tao sa Ginoo, naagi mga pagsulay. Amen? Muna sa relasyon igsoon, importante kay ang gugma. Unsa ingon niya sa atong ibasa? Ang gugma pailubon. Unsa pa? Maubsanon. Unsa pa? Matinabangon. Mao ni gugma sa Ginoo igsoon. Dili hambog, dili bastos. Mao ni tinuod nga gugma nga gikan sa Ginoo. Dili supakira. Kini nga gugma kung ato ning gi-apply, kung ato ning gibasa, I hope nga ato ning gitun-an. Kung ato yung gitun-an igsoon, ato yung gibutang tisok sa atong hunahuna kasing-kasing, ang ato gyud ning madala mao ni mo reflekta igsoon sa imong pamilya. Mao ni mo reflekta makita sa mga katawhan na sa imong palibot. Amen? Dili ang kagubot.
Oh, kung kabantay mo sa muang espirituhanong amahan katong taga Sugilong ba? No? Bisan asa may mo adto, sige ra gyud na sila halukanay. Kaya nga naman, silang kinabuhi ni-reflect ang tinuod nga gugma. Oh, kita dire mga Pilipino magkiss ng gani lahi na gunahuna. No? Ihag, lahi na unahuna. No? Inguna na ang relasyon sa kalibutan. Pero ang relasyon nagikan sa Ginoo, ang gugma gikan sa Ginoo, normal gyud na igsoon. Ug biblical gyud na igsoon. Oh, bitaw sa una nami kauban sa una nga grabe ka sensitive. Pero sadyang naibaw mo kanang buka day siya, buwak day ang kasing-kasing tungod kay kanang gi-abuse siya ba. Oh. Karon kay ang kato among espirituhan ng amahan magkita mi tanan mukis man gyud mo hag. Na katong isa kay dili man gusto. Bastos mo, nagbinastos mo sa tubangan sa mga tao. No? Tungod kay wala niya nasabtan ang pulong sa Ginoo. Amen? Muna importante kay igsoon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Di lang tama sa pagpaminaw, kung dili sa pagpakli, sa pagtuon ikaw mismo sa imuhang kaugalingon, magtuon sab ka. Imong tun-an ang pulong sa Ginoo, no? Adlaw gabi ang giingon ni Joshua. Pasabot ba nila gikan gabi hangtod buntag? No. Ang pasabot ni Joshua, pasabot sa Ginoo, pasabot sa pulong sa Ginoo, tagaan nimong time. Amen. Muna yung relasyon igsoon. or atong i-priority ang pulong sa Ginoo. Atong i-priority si Jesus sa atong kinabuhi. Amen. Muna yung relasyon, muna intimacy. Igsoon. Ang pangutana, kinsa imong priority sa imong kinabuhi karon? Isip usa ka Kristohanon. Kinsa imong giuna? Amen? Ug kamura gyud makatubagan na igsoon. No? Ingon ang pulong sa Ginoo. Kung mas labaw kung gigugma nimo ang imong amahan, inahan, ng mga anak, gawas kanako. Unsa ingon niya? Wala kay luna sa gingarian sa Ginoo. Amen. Wala nagpasabot igsoon nga dili nato higugmaon ang atong mga pamilya. Wala nagpasabot nga dili nato higugmaon ang ato ang mga kaigsunan o kinsa na atong gigugma. Ang pasabot sa Ginoo, siya ay mauna. Amen. Siya ang priority. Muna isa ka porma sa relasyon nga tinuod nga relasyon, hugot nga relasyon diha ni Kristo. Diha kang Ginoong Hesus igsoon. Ang atong priority ang gipangita sa Ginoo kung kinsa ang atong unahon. Amen? Kung kinsa ang atong giuna sa tibuok natong kinabuhi. Isip usa ka mga Kristohanon. Hallelujah. Amen. No? Amen. So muna igso, no? Sa ang gugma. Nay kalainan ang gugma sa kalibutan, ug tawhanon nga gugma. Hallelujah. Ang tinuod nga gugma naa kang Kristo Hesus igsoon. Munang namatay siya sa krus, ipadala siya sa amahan, siyang amahan, tungod sa dako niyang gugma. Munang giingon sa John 3:16 igsoon. Munay atong gikinahanglan kung naatan nga gugma igsoon, dako kay nagkatabang diri sa imuhang church igsoon. Ug dako kay kang makatabang sa imuhang pastora. Amen? Amen. Muna nga yung pastora mo ni gitawag niyo diri og inahan. Inahan sa kanunay panabang. Oh. Inyo nang muna yung giila nga nanay, no? Sa una pag yun no? Nanay na gyud siya sa mga magtotoo. Amen? Karon kung dili ninyo tumanon kung unsay tudlo sa inyong nanay, ay na-believe gyud igsoon ga tudlo gyud si nanay ninyo dire, si pastora nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Tinuod dili? Alaw, maningog nay. Tinuod? Tinuod. Nagatuog yun ko nga inyong inahan sa inyong inahan espirituhanon nga inahan, nagatudlo nga magaampo kanunay. Tinuod? Karon kung wala niyo buhatay igsoon, unsa ingon sa pulong sa Ginoo sa Proverbs? Ato nang basahon ba unsay ingon kung wala niyo tumana ang inyong nanay, wala niyo tumana unsay ingon gisugo.
Kaya I believe igsoon. Isip po sa ka mga ministeryo, alagad sa Ginoo, nagmatod gyud na sa pulong sa Ginoo. Kung unsa ilang instruction sa inyo, gikan gyud na sa pulong sa Ginoo. Amen? Amen. Oh. Kay kanapa ng instruction igsoon, gikan ni siyong pastora para sa inyo dili lang na iyang kaugalingon. Nga pagtudlo o pagbutbuot para sa inyo kundi gikan na sa pulong sa Ginoo. Kung unsay makahatag og kaayuhan aron sa pagtubo sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Oh, no? Muna inyong giila nga inahan sa pagtuo, no? Kung sa gingon sa Proverbs 1 verse 11. Pare ko basa. Kung dili niyo tumanon. Unya ang inyong pastura o inyong gitawag og nanay, wala gyud mga tambag nga makadaot sa inyo igsoon. Amen. Para gyud ang mga pagtambag para gyud ni sa inyo nga makaayo ug makahatag para sa inyong pagtubo paghingkod sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Sige, pala ko basa. Kasi kita. Mas maayo gyud ang kamunggikan sa inyo agyod kay kini sama sa inyo nako igsoon kini among ipang sulti dili gyud ni sa mong kaugalingon. Gikan sa pulong sa Ginoo kung unsa po'y guide, kung unsa po'y ipasulti sa Balang Espiritu. Amen. Nakita ninyo? Palayo mo basa, kasi makabasa. Makita ninyo sa daw? Dili ako nag-inguna lang pulong sa Ginoo, nag-inguna igsoon. Nato gyud specific niya nga sa Proverbs nga ang dili mo tuman, ang dili mo tahod sa mga tambag siyang ginikanan sa amahan. Unsa? Buang-buang. Amen?